Ito? Subok. Ano ay apat? 30. Ito? Kaya ako dong. 40. Pila sir ba ni? Oh, isa rice. 40. Ganun. Isa na siya. 40. Manok. Wala yung sukli yan. Manok na? Baboy. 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 Ano yung ano? Pila sir ba na? 40. Kaya tubig eh? Ha? Kaya tubig. 20. Miya sa ban. Sudan. Ha? Pansit niya o kanon. Buwa sa kuryente man. Kuha ka kanon. 40. Saan na vaccine? Nauntan niyo guys. siya. 40. Kanon niya buka. Niya niyo, bulinaw. Nauntan niyo guys. Oh, manihapon kami. Rias. Yan, pansit niyo. Oh, kauban. Kauban ako oh. Kasi kanin? Pansit. Pilang pansit? Ha? Pila pansit? Meching ko. Mechingko.